Giduso karon ni House Committee on Overseas Worker Affairs Chairman Kabayan Party List Representative Ron Salo ngadto sa gobyerno ang pagwagtang na sa deployment ban sa mga overseas Filipino workers sa nasod Kuwait. Kinihuman nga mas gipaligo ng Court of Appeal sa Kuwaiti ang hukom batok sa mipatay sa OFW nga si Julie B. Ranara kaniadtong Enero 21 tuig 2023. Gibutiyag ni Salo nga panahon na aron tugutan nga makatrabaho subli sa Kuwait ang mga Pilipino isip tubag usab sa lakang sa Kuwait nga panigan ng interes sa mga OFW. Gani pipila sa mga job seeker ang miuyon niini nga wagtangon na ang maong deployment ban sa Kuwait aron nga mahatagan og pribileyo ang kadtong mga wala madayon sa nasangpit nga lugar tungod sa maong banning. Pero para sa tong gobyerno, i-focus na lang unta ang mga OFW nga tagaan jud og privilege nga makagawas kay para maahon na gyud sa kahirapan ang mga pamilya nato nga nanginahanglan og trabaho. Apan bisan uyon sila sa pagwagtang niini, aduna kini mensahe ngadto sa mga hingtungdan. Mao ang pakusgan sab ang seguridad sa mga OFW, dili lamang sa nasangpit nga lugar, bisan pa sa uban aron nga mamahimong hapsay ang panginabuhi sa mga Pilipino abroad. Nga lugar daghan jud ang cases sa mga rape, mga sa amo nga mga biktima nga kuan kay ako isa man ko sa OFW. Mas okay nga ang protection pod nato sa mga OFW sa gawas no kay mostly sa mga kung naana sa gawas ang maltreatment dili man jud kay matagaag solusyon kay nagahatag og mga disciplinary action gyapon dito kay ang dito lang gihapon nga government so sila gihapon ang sana kanang matuman. Murag ang diri sa Pilipinas manggod dili kayo sila gahatag og atensyon as long nga ma-deploy na ka dito. Focus po dun ang gobyerno nga tagaan nilang seguridad ang mga OFW. Siya nga tanggalon pero dapat mas maghigpit ang manggod sa OWA. Dapat mas maghigpit sila sa kanang gud dito sa mga Pilipino na nagatrabaho dito mas maghigpit sila baka dapat gina-check nila ang mga employer o ang mga nagatrabaho dito. Hinuundugang ni Salo, mapasalamaton kini sa mga ahensyang naningkamot aron nga mapanubag ang nagpaluyo sa brutal nga pagpatay kay Julie B. nga mo'y usa sa hinungdan nga nahatagan og lamat ang diplomatic relationship sa Pilipinas ug Kuwait. Matod ni Salo, hinaot kini nga matudlukan na aron nga mahatagan og employment opportunities ang mga Pinoy samtang ginapaniguro ang ilang proteksyon. In the heart of changing lives, kini si Russell Jean Mantile. Sa Brigada News Jensen, Brigada News.